May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Cristo. Ug welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa tanang mga sharer. God is good all the time and praise the Lord. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, unsay gipangayo ko, ang gugma sa Diyos, nga anak mo Jesus, ikaw man lalaban ko. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, panalit di ako. Dinining walog nga luhaan, diin gihingin lan kubusa. Inahan sa Diyos, inahan sa Diyos, sa imong pagkugos. Ning bata mo, nga anak mong Isus, ikaw manunubos ko. Praise the Lord! O aniya kita sa ato ang topiko nga Our Mother of Perpetual Health nga inahan sa kanunayng panabang, dili kay inahan sa kanunayng pangayo, kundi inahan sa kanunayng panabang. O ang lokasyon ni ini dito sa Esquiline Hill, Rome, Italy, ni adtong before 1499 nga giaprubahan ni Pope Pius IX. Ug ang shrine ni ini ato sa San Alfonso di Ligure nga Liguria region, dire Piemonte region, Liguria region. So atong nadungog nga kining Liguria dinhi usab ang pinakadaghang COVID cases. So dito ang official sa nobina sa Our Mother of Perpetual Health nga gidumala ni San Alfonso. Ug ang Our Lady of Perpetual Health Parish dito sa Cabanatuan City, Philippines. Ug ang Redemptorist nga maoy napili nga maoy muatiman o mubantay niini uban sa mga misyonaryo sa larawan sa Our Mother of Perpetual Health. Og si Pope Pius 9 niadtong 1865 ang larawan na himong bantugan sa tibuok taliwala sa Roman Catholic Church sa mga Kristiyanos, mga Romano Katoliko. Ug gikan niadto adunay mga dagkong mga milagro sa larawan. Gidala ang larawan, gikan sila sa isla sa Crete o gidala nila ngadto sa Rome. Samtang naglawig sila sa usa ka barko, mikalit lang pag-abot ang pinakadakong unos nga makalilisang. Nalisang ang tanang mga pasahero ni ini ug ang mga trabahante o crew sa maong barko. Apan sa ilang pag-ampo ni Our Mother of Perpetual Health, nangayo silang panabang, diha ang unos, mihunong ug nasalbar silang tanan. Ug aduna pag usa ka milagro nga ang usa ka bata naayo diha sa procession nga gihimo sa Our Mother of Perpetual Health. Ug ato usab madunggan nga usa nga patron diri nga mao si Our Mother of Perpetual Health diri sa Italy nga sa panahon sa giyera, gigera apan wala makaguba ni adtong lugara kay diha ang larawan sa Our Mother of Perpetual Health.
O sa Pilipinas usab, ang kinatibuk ang Pilipino Romanong Katoliko gitahod o gibinerate pag-ayo ang larawan sa inahan sa kanunayng panabang. Matag Merkulis ana agyoy nobina. O sa first Wednesday ana ay misa with nobina. So gitahod o ilabi na usab sa mga Pilipino overseas worker nga bisan asa sila dapit sa kalibutan, tibuok kalibutan, gitahod ang larawan sa inahan sa kanunay panabang. Ginabit-bit kanunay, magdala og nobinahan. So, dito usab sa probinsya, sa Nueva Ecija, ginabinerate sa matag tuig o gikan sa June 18 hangtod sa June 27 mao'y kapistahan o gitahod og ang nasudnong sagradong Our Mother of Perpetual Health ana usab sa Baclaran, Parañaque City. So sa San Juan Bautista usab sa Garcia Hernandez Bohol nagasaulog sa kapistahan sa Our Mother of Perpetual Health April 27 ug adunay nobina matag Miyerkules. Ug ingon man ang 48 ka chapel sa parokya nagapartisipar sa tinuig nga kapistahan samtang ang matag 27 day sa bulan adunay matag kapilya sa tagsa nga nagahimo o procession sa larawan sa Our Mother of Perpetual Health. So ang larawan sa Our Mother of Perpetual Health, aduna kini description og atong tutukan og atong sabton kung unsa di ay kini ang buot ipasabot ni ini sa larawan. So nakita nato nga si Mama Mary magbisti og pula, dark red sa larawan nga nagtimaan nga usa siya ka Emperor Queen Reyna. O nakita usab nato nga si Mama Mary nagatan-aw padulong sa mga matuuhon o magtutuo sabay turo sa iyang anak nga si Jesucristo nga nahadlok pinaagi sa mga instrumento sa paglansang sa krus o gihulagway uban sa nahulog nga sandal. Mao din nga nahulog ang sandal ni Jesus Christ during diha sa larawan kay mao din ay buot ipasabot nga nahadlok no kay adunay mga instrumento sa krus unsa man. So sa wala sa kilid si Saint Michael Archangel nga nagbitbit og lance ug spongha sa paglansang sa krus ni Jesus. Ug sa tuong kilid nakita usab nato si Anghel Gabriel Archangel nga nagbitbit og tulong ka bar nga krus ug mga lansang. So, si Mama Mary, adunay mga bituon sa iyang uluhan, timaan sa iyang role nga bituon sa dagat. So, ingon ana day ang meaning ni anang larawan. Naada na siya description ni ana nga mao day si Jesus Christ mipakugos sa iyang inahan ug nahulog ang sandal sa pagdinali-dali niya kay nakita ang mga instrumento nga mahitabo sa kinabuhi ni Jesus Christ. So nagpasalamat ako og dako nga ako naka-eskwela ako diha sa St. Augustine Institute, gamay lang institute, a Catholic nga school nga sa matag Miyerkules ana agid kami nobina mga estudyante og every first Wednesday of the month may nobina with mass. So, dinha, nindot kaing paminahon nga ako di ay o kaming mga estudyante na atong eskwelahana kanunay kaming naga-nobina ni Mama Mary. So, asahay pa gani, pag panahon nas nobina, mobil na gani na, magtago-tago din mi, dili mi mo apil, pero naa may cheek sa attendance, kung di ka mo apil, absent ka. So, may mong gikadlok, tungod kay wala patay ka alam
kaayo may tungod sa nobina kung unsa gyud ay ka mao nga kining Pilipinas o Pilipino, grabe gitahod jud pag-ayo ang inahan sa kanunay panapang. O dako kini kaayong pagtabang usab diha sa atong pagnubina sa matag Miyerkules. Gitabangan kita hangtod karon. Bisan pa man anaa kita sa COVID pero we are still alive. Anaa ang pagtabang ni Mama Mary sa atoa uban sa iyang pinalanggang anak nga si Jesus ug sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu nga nag-uban kanunay kanato sa atong kinabuhi. Nauna mga kaigsuonan ko ni Kristo nga dili ta mahadlok atong paningkamutan nga laban lang, kunik lang ta ngadto sa Dios. Adunay purpose kining COVID aron kita mahiduol, mahibalik ngadto sa tiilan sa Dios. So ang Our Mother of Perpetual Health, grabe kini, adunay daghang mga milagro niini nga nahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So maayong buntag sa tanan ug ayaw ka mo kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel.